First time ko dito mag-trip. Natatura? Wala. Nagawas? Ito niya. Say, buti mati ko. Smile kasi. Smile. Sige. Go, go. Hi. Hi. Oh, sit na. Goy. Hi. Ini mama. Hi, mami. Hi. Ini kuya Ben. Sige, teman. Sige, teman. About face. Short. Okay, double short dali. Hi. Hi, Kay. Hi, Kay. Hi, morning. Hi, wow. Beautiful. Wow. Oh, goy. Smile daw sila. Wait, ito na nato ni. Ito na nato. Hi. Ben, happy birthday. Salamat yan. Ini itong taga-bukid ba? Pakato ka ng lungsod. Mula ka ng taga-bukid ng God. Siyempre, mula naka-buhi sa Toril. Bukid God. Ay, thank you, Inday. Inday Chowa. Thank you tayo. Inday Chowa. Oo. Naraw mo nakakito. My daughter, Inday Keses. And my friend, Marvichiko. Galing first time pa naka-adto diri. Hala, tudo jud. Tudo picture. Alam sa rin taon. Grabe. Oh, bahala. Mas ko tagiaan eh. Dili na ta kuan. Ang kilid sa among giatuan na ay river. Dala, madto na ton. Starting. Kini first time mata nakadto diri no. Durante jud kay taga bukid ba yami. Taga bukid nakalugsong bitaw. Nagihapon taon ni sa mga poste. Karon pa nakagawa sa Torel, ikag bukid. Durante. Oh, giturel man gud mi dito sa taga bukid. Kalingawa yung taon. Ulong mi kay turnir ba? Turnir ba tak iya ani? Kami ani kasuhan. Ay, bye-bye. Hey. Para sila Hangyo gisag mayo kay. Kinsa man? Hangyo gisag mapil gisag sa. Wait lang. Apilo sila ron tanan ron. Sana hindi ba? Dito ba? Yung video ba video? Digay ko ba mo video ba ya? Jeff, hangyo gyud siya. Dugo ko ba mo Hangyo video? gyud siya, Jeff. Wa may plato siya. Mo ni mga kauban. Magsalo. Ginala siya na wala na siya i-apel sa kaon. Mana kay sobra diri ah. Pastil lang. Tagaan po. Saman, huwag ka kakitana. Thank you kayo sa mga blessing nga nadawat. Kailangan ko doon taon. Wala na. Ngayon ko taon ng kayo. Nag-10 taon na.